Nasa na?
Diyan. Eh, 150. 150 o 150. Mana, pila day tanan. Kita ang shade. 80 ni sa babaw. 150 tanan. Okay guys, manajud ang iyang pagupit nila pamungot. Muna akong customer sa studio ni atong artista ni guys. May nagpagupit din guys sa artista. Okay, thank you for watching.